Ang sigag sunod na ko na isip. Ada, Ngayon makag-ikog. noon sa baka day ay. Nari ko diri kay... Nari ko sa kong sakyanan, oh. Sakyanan ako day. Dabay usa day. Pili lang ka anig asa imuhang gusto. Pag sunod na isip, muha din na isip. Eh, ako ang mga sakyanan day. Pili lang ka anak day. Ay, auto. Naapoy, dako-dakong jutay sa auto. Unsa ka ba? Unya, Unya, murang kag gidagaw na isip, nahubog iro kas kulapong imong giinom. ay, wa ko niinom day. Ay, wa na ko to gipalit kay pastilan. Masuko ka man di ay. Suko ko taon, gitambagan na maguti ka god. Sa ato, Ay, ito nimo kay, wala ba yate kag apuhan. sa ato ba day? Na may kaluoy, nahigugma ka na gidi ay nako. Ayaw pag ingana na isot, kailangan kay kag hunahuna, no? Pilingon jud kay ka. Tanawa day. Ang kolor anang akong auto day sama sa imong simod. Imo pagiday na no isot. Oo ay. Da pastilan. Musakay ka? Nga kung nakita nimo kasagaran, magbalsa ra man kaskabaw. Ay pastilan day. Kay kay ako. Ay, ako man, ang kargahan ako sa kong auto, akong balsa. Maayo gid mong tao na isot no, gagahan sa imong auto imong balsa. Ala oy. Sa aming anak na isot. Ano, sakto na ko mo. Ay da, diha na ka na isot oy. Kapuya kay istorya no isot oy.